Himayong buntag sa atong tanan, no? Mga kamarites nga ania karon, mga kaparites pod nga ni karon, no? Na maka-experience yun sa amo ang kamarites karon nga naa diri si Kamarites Manet og si Pastora Saiki. So sa atong mga viewers diha no sa ato ang YouTube channel na naman tay mga viewers. So hello mga kasis, maayong adlaw sa atong tanan, sa atong mga kamarites og mga kaparites nga naminaw karon sa atong podcast diri sa kusina ni Marites. So kumusta mga silingan, no? Diri nato sa Panabo karon. Kumusta ang atong mga kaparites diri o kamarites karon, no? O karon mag-istorya kita og the concept of eternal life. Unsa kaning concept sa eternal life, no? Ang konsepto di ay sa eternal life is in the kingdom of God is not based on time. Yes. It is not based on time. Surely because, why? Because time speaks dito sa heaven, dito sa langit, no? Wala na time dito, mga kamarites, no? Because that speaks of eternity. So ang eternity, nag-mean na siya nga, no definite time, Amen. No? Without time involved, Amen. No? According to the Bible, eternal life is a state of being connected to Jesus. Amen. Yes, amen? Amen. Amen. A state of being connected to Jesus. So mao na ang eternal life, no? Mao tingon ni Pastor kaganina nga ang eternal life, no, dili makuha sa atong maayong buhat. But it's a relationship. It's a connection to Jesus nga makikonnekta ta kaniya. So what happened when a person is not connected to Jesus? Is there a possibility nga maadto siya sa hell? Amen? So we have to be connected to Jesus in order for us, no, nga magkaroon ta og eternal life. Amen. So mga kamarites, na diri karon mga gwapa kayo kung mga kamarites karon, no? So ang time mga kamarites, wala na di ay dito sa langit, wala na time, no? So wala na time nga atong pirming apason, no? Every morning magdali ta sa ato ang labhunon, lutuon, unsay atong kaunon, so ginaapas ta sa atong time. So gina-manage ta sa time. So, but dito sa langit, wala nag-manage dito ang time. No? So, mo na ang atong pag-aistoryahan karon mga kamarites. Mura katugon man atong mga kamarites. Hello. Hello mga kamarites. Maayong buntag sa tanan. Okay, among kamarites Manet at Pastora Saiki, please say hello sa atong mga kamarites nga gwapo-gwapa karon. Amen. So, igsoon, kuhita na yung katapat, basig nagduka na siya. Ingna sweet dreams. Smile and Smile sweet dreams. No? Okay. So, akong ipadayon. So, ang eternal life di ay is only na alang gyud sa langit. Amen. No? Amen. So, wala gyud dito sa impyerno. So, eternal death naa dito sa impyerno. Kasi gusto mo ato sa impyerno. Aduna dito eternal death. Tas ang kamot. Wala, so siguro wala no? Gusto dito Wala gyud mo ato gusto so, dito. lisod kayo mo ato dito nga mo ato lang ka dito aron magpakamatay forever. No? Kay eternity man. So ang kamatayon dito sa impyerno is eternal also, no? So eternal suffering nga ato ang mabati dito Amen. Amen? So, Amen. asa may gusto nato mga igsuon? Sa eternal suffering o sa eternal nga kadipay dito sa langit? Eternal life. Amen? So wala na katingog na itong mga kamarites o kaparites karon, no? Kay murag dreaming pa sila tungod kay sayo pa kaayo ni mata na, no? So, akong question kay Pastora Saiki, no? Okay. Unsa nato matawag nga ang tao blessed, Pastora? Okay. No?
Ang maingon nato ang taong bless siya. Una sa kalibutan, ang mga tao nagabasi sa material nga butang. Tama? Yes. Okay. Oh, magbasi ta mita, wow, gwapo kisag balay. Daghan siya kwarta, saksi siya sa business. Wow, nindot kisag cellphone, iPhone, iMax. Okay. iPhone, pero why iPhone? iPhone pero ay Makaingon ipon. ka nga, oh bless siya. No, kay naa na tanan sa iya ha, pero dili di ay nagabasi ang ka-bless ni mo diha sa material na butang, no? Amen. Kay ang tinuod di ay nga bless katong naa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Katong makontento ka, no? Kung unsa lang ang naa sa imo ha, basta naa ang Ginoo kay dili man tanan dato malipayon ug naay Ginoo sa ilang kinabuhi. Di ba tama Kamarites Manet? Oo, tama kayo. Ano Amen. tama man ka Marites? Kay kani atong kinabuhi diri temporary lang kay nigsuon. Kanay mong kwarta kutkuton na sa kuan. No? So, pastora, no, na ang Biblia niingon sa Marcos 8:36 nga, what shall it profit a man if he gains the whole world and lost his own soul? Amen. So, maunsaon man daw kung maimo ang tibuok kalibutan, maimo ang tanang butang niining kalibutana, no? Nya, ang imuhang kalag na Sa impyerno. laglag sa impyerno. Unsa may gain diha? Di ba wala mga kamarites? Amen? Amen. So, wala gyud kamarites. Wala jud, wala jud. Wa joy mabitbit Wala. bisag Wala gyud tayo bungog mabitbit. sa suok. Tama. Wala. Amen. Okay. So, pastora, follow up na ko ang question sa imo. Ha. Kung unsay concept nimo sa eternal life? Kaganina, ang eternal life is a state of being connected to Jesus. So, sa imo ha, unsay concept nimo aning eternal life? Okay. Ang eternal life, di ba, naaman to giingon ganina sa wali ni Pastor, unsa tong duha ka klase nga eternal? Eternal life sa langit ug sa imperno, no? So, ang eternal life mo ni ang ato ang pagdawat kang Jesus Christ as atong personal savior, no? So, nakabaton taog kaluwasan pinaagi sa iya. Tama ba, Sister Kamarites Manet? Amen. Oh. So, unsa pud imong maingon sa eternal life? Ang eternal life ko na siya igsoon kanang wala na siya time. Amen. So wala siya nag-base sa time, no? Amen. So wala nag-base sa time, mga kamarites. So unahon-naon nato mga kamarites nga ang atong kinabuhi dire time involved. But dito sa langit wala na time. Puro na kalipay. Okay. No, ang mga kunot Tama. nga naong stretch na, di na kailangan Oh, botox. di na kinahanglan glota tayon. Glota. Dito So dili mo gusto ana mga kamarites, mga kaparites nga mubalik ang inyong kaanyag ug ang inyong kapogi. Gusto mo ana dito sa langit? Uy, Amen. mingaw man. Murag hinay man kaayo. Dili sila. No, murag dili sila gusto dito. So, kung gusto nila kalibutan, maigon dito sa walay kalayo. forever. Sa langit na ay forever di ay. Dire walay forever. Okay. No? So, dili na po kumangutana kay atong Kamarites Manet, no? Amen. Kamarites Manet, pangandaw sa imuhang ano ha? I'm always ready. So, based sa atong statement nga eternal life is a state of being connected with Jesus. But if ever we have no Jesus in our life, you are considered in a state of hell or death. Now, my question is it possible to live forever in hell? Yes, posible ka na kaayo kung dili nimo totally dawaton si Jesus, no? Nga Lord and Savior. No, sa atong kinabuhi duna may duha ka dimension, spiritual dimension and physical dimension. So ang spiritual, no, mao na siya ang katong about nagtalk og eternal life, no, sa atong spiritual being. Pero adunay mga istorya ba nga ang tawo dali patuon sa mga istorya sa mga chismis, Chismis, tabi-tabi. no, sa mga tabi-tabi, no, dali kayo mo to. Pero Biblia gani ang isgutan, magduha-duha pa. Amen? Tama. Tama ko. Tama ko. Amen. So sama gud ang istorya no kanang nay mamatay ba? Mamatay ba niya? Mingon sila nga, hala, ang kalag nagsuroy-suroy pa daw kuno na. No, Nagtuyok. suroy-suroy daw ang kalag niya. Labaw na ang kalag.
katong imong giutangan. No, magkundinar gyud ang kalag ato. Magkundinan, tapos si Kaparites Manet. Oh, kundinar ang kalag ato. Amen. So, sa tinunod lang hadlok yun sa impyerno egsono kay ingon nila sa Mateo 13:50 nga adunay mga pagsyagit no sa kasakit o pagkagot. No karong panahon na ba, grabe na kainit ang adlaw. Amen? No, madlok man kay ta mo gawas nga dili ta magpayong. Grabe ang kutkuto ng imong panit. Amen. So, sige tagreklamo nga grabe kainit pero how much more dito sa impyerno? No? So, Pero daghan man ganahan sa impyerno, Okay, Kamarites okay, Manet. daghan man kayo karon wala mo mga lagad nga matinud-anon. Yes. No? Naa dito daw sa Duha-duha man. impyerno, naa dito ang lubot ni Satanas sa kaso-aso, no? Sa sigarilyo. Dito na free na ang sigarilyo. Wala na mahal ba yung sigarilyo dito Ingo po sa nila ano, no? barbecue daw ta didto. Totoo mo ana. Pero Amen? kung mo ato ka Kamarites Manet, follow-up question lang ko, kung ikaw, kung si Jesus na dito sa hell, mo ato ka? Amen. Mo tuko kay mo man akong panaad, no? Sama gud na sa kanang magtiayon, no? Di ba kanang kaslon, di ba? Kinsa may gikasal diri. Nga may tag till death do us part. In sickness and in health. Mo ba namong panaad ni Bong? Amen. Di ba po? In sickness and in Na, health. ikaw ra daw. Ako ra? Ikaw ra. Wala na siya labot. Till death, till poorer, di ba? No? Pero sa diyang gidawat ako si Jesus, sama sab ko nga gikasal niya. Amen? Kung asa siya mo to, mukanta na ako, dad ako, Ginoo, sa dapit nga, anak ka. Oh, bisan sa impyerno, dad ako, Lord. Nya init man dito Kamarites Manet. Init lagi, no? Oh, sa ka na. Ingon Si nila, Jesus, gamhanan man, ikaw, masunog ka dito, mabilin, may mo kang abo. Uban ka niya dito. gabi luya po na ako dito. So, kung naan ka dito sa impyerno, ang Kamarites Manet, himon kang bata-bata ni Satanas. Siguro, ganahan na po ko dito, kay di ako ma-problema gasol. Kung magluto ko dito, dali ra kayo, ganahan kalayo, di ba? di ba? O, dali, problema kay tagasol, kay mahal ang gasol. O dito, dali ra kayo magluluto na dito, na gasol. Amen? Joke na naiksona. Kasi ganahan sa mumatok impyerno ba, kay magluto mo dito. Bito, may priman ko ng gasol. Mahal ba yung gasol diri sa to mga Kamarites, no? Mga Kaparites. So, Pastora, unsay concept ni mo, anak, kung ikaw, Pastora, madto ka sa hell nga, si Jesus dito. Unsay mo hang buhaton? Kita kay gusto man kita mo sunod sa Ginoo. Kung ang Ginoo naa siya sa impyerno, maadto gyud ko didto. Kay kanang basta naa ang Ginoo kung asa siya. So, Musunod jud ko sa iya. O sila, pangutan sila. Mga Kamarites, Kamarites, mga Risa. Kaparites. O, muban ba sila? Kung asa ang Ginoo, moadto siya sa impyerno, moadto pud mo. Amen. Sure, gamay na sure. ningon. Ang uban na hadlok. Wala na, dili sila. Impyerno na, hadlok na kayo. No? Na dito ang pagkagot, ang mga ulod nga nagkamang-kamang, no? Bisag asa sa atong lawas, no? So mga Kamarites, mga Kaparites, no? Unsa di ay kadako, unsa di ay kagamhanan nimo ni aning kalibutan na isa lang gyud ang moperma nimo inig kamatay. Kinsa man mga Kamarites tag-ana. Ang imong ulod. Ang wati Ulod. Ah, na wati lang de, wati de. ang moperma, no? Dili gyud moperma si President Duterte. Pero nabaya karon Kamarites, Risa ka nang bisan naglakaw. Moingon gaita, uy, wati na malay kulang anan. Kupirma. No? Mo na nga, ang mga dagkong butang, mga wise, mga butang, ang mga wise nga tao, gamiton sa Ginoo ang gamay nga butang para maulawan ang dagkong mga tao, dagkong Amen. butang. Amen. No? So, wati na lang ang wala ni pirma nimo. So, pirmahanan pata sa wati, mga Kamarites. No? So, ingon ana, dapat ang atong kinabuhi, no, nakakonekta gyud kanunay kay Jesus Christ. Amen. No? So, Pastora, mangutana ko, unsay diferensya ng eternal life sa hell o eternal life sa heaven, no? Okay, Nag-involve ba dito ang time? Nabay time Wala dito? na time sa heaven o sa hell. Diri lang sa kalibutan. So, kung sa heaven, eternal life kay
naana dito tanan kalipay, no, dili na tama broken hearted. Okay, tama. Dagan kayo na broken-hearted karon ba? Kasi wala di na tamo hilak dito, di na mo no. hilak. Kay tanan kalipay na, no, kauban Amen. nato ang Ginoo. Pero sa impierno na lisod kaayo didto, no, bisag mapaso lang gikan, sakit na kaayo, no, bisag init kaayo, sakit kaayo sa panit. Pero kung sa impierno didto ka na lisod kaayo kay magkagot ang imong mga ngipon Na mga ulod, manggawas. grabe Manggawas. dito Siya, Marites. so wala Lisa? gyud gusto dito sa impierno, di ba? Kisa may gusto sa impierno, wala man siguro. Wala. Pero enjoy dito, pastora. Pwede naman Enjoy dito kay kuwan pwede daw, nay naman beer. dito, libre man dito. Siya Kamarites manit. Ay, Risa, naday beer dito. Nakalimutan kasi yung pangalan. Enjoy dito kay naday beer. Nay beer, na dito. Lami day kayo, dito na lang ko. So lami daw Amen. dito sa impyerno daw, kay primanggod ang tanan. Naay Free. liberty, no? Naay liberty, naay kagawasan, no? Nga, Pero naman po istorya nga, moingon sila nga, ganahan ko dito sa impyerno kay magbinutan man ko dito. Basta unsa tay- ma-promote pa ko dito. Mahimo unsay- kong supervisor Kinsa may ni giingon ni Satanas. unsa may giingon ni Diba? Bong? Unsa may giingon ni Bong sa imo ato nangutana Kaya ingon ako sa iya ha, katong wala pa na siya maluwas. Oh. Ikaw pangalakad na lagi sa Ginoo. Oh. Siya, dili sa ako kay Tabunan kung dili ni na Bong palalim yung sa mata. impyerno. May siya, okay raman dito kay magbinutan man ko dito. Himuon man kong supervisor ni Satanas. Ako man to ditong yang body-body. Amen. So ma-promote pa daw ka, pwede pa Ma-promote daw pa daw maato ka ka sa kuno. langit. Di So, ba? Oh. promoted dito sa Ingon nila? impyerno. Mas labaw na dito sa langit. Amen. Joke lang na ha. Basta Joke maingon lang mong seryoso na ha. Oo. So, gipakatawa lang mo ni Kay basi Camarites katulugon mo Manet. ba, kuhitan na pagbalik na imong katapad dira, ingna. Huy, ay katulog. So, mga tana po ko, another pangutana sa inyong duha, Pastora, no? Kang kinsa man kita mo dool, no? To whom we could have eternal life. And what kind of person can enter dito sa kingdom of heaven? Kay Jesus Christ lang gyud, no, siya makahatag sa ato ang eternal life. Kung Amen. naatay relationship sa iya, ug Amen. ato siyang dawato na atong personal savior, Amen. makaadto ta sa eternal life, which is kay Jesus Christ. Yes. Amen. Camarites Manet. Amen. So, wala gyud laing ngalan, si Jesus Christ lang gyud. Di ba ingon ang Acts 4:12, no other name nga gihatag di si Jesus Christ lang gyud ang gihatag diri sa kalibutan. Walay relihiyon. Walay ingon nila kana makaluwas katong may talinis gani nga atop. Mingon sila. Talinis? Oh, talinis nga Tugsok man atop, tato. magtugsok ta dito. Wala naman to, kuhan, tusukanan sa impyerno. Tusukanas barbecue. Barbecue naman to. Amen. So, mao na, Camarites Manit, no? Ako apod, ingon, i-share na ko, John 14:6. Nga, Jesus is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father Except through Jesus Christ. So, mao na gingon ka ganina, nga makig-connecta ta kay Jesus Christ. Kay siya man day ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Amen. Walay lain. So walay lain nga kinabuhi no nga ato ang agianan kundi ang si Jesus Christ nga namatay dito sa cross sa Kalbaryo aron tubuson ta og mahimo tang adunay kagawasan. So according to John 4:13-14, na story dito sa woman, no? The woman in a well, when he draws water, he meet Jesus there. So katong nagkuha siya og tubig, na-meet niya si Jesus dito. And Jesus said to the woman, "Everyone who drinks of this water that I will give him will never be thirsty. In him a spring water welling up to eternal life," no? So ang spring water daw naghatag og kinabuhing Eternal walay life. katapusan, no? Sa Revelation 22:1-2, kini nag-portrays the new heaven and the new earth. Mutuo ba ta nga na ay bag-ong langit ug bag-ong yuta, mga kamarites? Mga Amen. kamarites, amen? So the angel showed, no? He showed the river of water of life, bright as crystal, flowing from the throne of God and of the Lamb. And in the middle of the street of the city, the side of the river, is the tree of life, with its 12 kinds of fruit,
yielding its fruit each month, and the leaves of the tree were healing of nations. So unsay imong thought ani pastora, no? Nga si Jesus is the tree of life, we are his branches, and Jesus is also the river of life, no? He is the living bread, no? As a branches of Jesus, we bear also good fruit, and our leaves will not wither. Unsay imong thought ani Kay pastora? katong the Samaritan woman, abiniyag si Jesus Christ nangayo og tubig nga imnunon. Yes. Pero niya na si Jesus Christ nga tagaan ta kag tubig, kini nga tubig, pag makainom ka ani dili nakauhawon. Ang living water nagapasabot kadto og si Jesus Christ. Kung makainom ta sa iyang tubig na ay healing, no? Amen. Na sa ato ang kinabuhi, no? Kay niingon man siya nga sama sa kahoy nga gitanom sa river, no? Magmabungahon, no? Amen. Tapos kita na kung naa di ay si Jesus Christ sa atong kinabuhi kay mabungahon ta. Tama ba? Amen? Amen. Kinsa na may naay bunga diri? Kinsay kanang nagtanom og kaning mansanas nga namunga og santol. Kasi sigira na siya pamulak, way bunga, Oy bunga nangahatak. nangahatak. So usahay man gud mahatak ang kwan gani kaning fruits nga gagmay tungod kay kulang kita sa pagkonekta sa Kulang sa tubig. tubig, Nga gibisbis. kulang sa Walay balde, nga gibisbis tubig. walay balde. Kulang. Sige, Kamarites Manet sa may imuhang kaistorya pud ani. About Kasi Jesus nga mao ang ato ang tree of life. Nya ang mga dahon niya kita mga branches dili gyud malaya. Amen. So, dili tamo Malaya pa ba ka, Kamarites Manet? dili na ko malaya sa una, malaya pa, pero karon dili na. Tungod kay si Jesus Christ, connected naman ko kay Jesus Christ. No? Pero usahay malaya-laya ta kundi ta connected. Nakanabi taong murag kaputulon na. Tulo na. Apit na kabalion, Murag branch ba nga. Gamay na lang kulang, no? mabali No? na. Mabali na. Amen. So, ingon na no, mga Kamarites, no, salamat kayo sa inyong pagpaminaw karon no, nga ang eternal life di ay kay Jesus lang yun. He is So, forever. conclusion. He overcomes the time, no? Means he is never under the time, si Jesus Christ, no? So as followers of Christ, we are also not under the time, but over the time, like Jesus So, dili na rin ni Christ. matigulang ni. Dili na. So, dili na daw to matigulang. Dili na. Bantayan na yung matigulang diha, no? Amen. So, as a conclusion, no, mga Kamarites, mga Kaparites, kinahanglan magkikonekta kita kay Jesus so that He can share His resurrection to you so that we can have eternal life. Amen. Everlasting to everlasting. So mangutana ko sa atong mga audience karon no, mga viewers nga naa karon sa ilahang mga panimalay. So I have one question left. If we will to die today, what is our assurance that you could have eternal life after we die? What is your That is the question left hanging. Kamu lang ang maka-answer, ana, mga Kamarites, mga Kaparites, no? So friends, so karong naminaw karon no. Salamat ako nga naminaw kamo, maglipayon kamo sa pagpaminaw kanamo diri sa amo ang podcast, diri sa amo ang kusina ni Marites no, na kinahanglan habang makit-an o makaplagan pa nato si Jesus Christ sa atong kinabuhi, no? Atuan na siyang dawaton sa atong kinabuhi, no? So, salvation is only from God and Jesus Christ alone. No? So, mga Kamarites, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw o ato ang hatag ang parting words sa ato ang mga Kamarites karon Kamarites Manet parting words para sa ato ang mga Amen. viewers So, karon. pwede ko mag-share kabuntagon. sa ka-istorya. Amen. So, hello. Hello. Hi. Hi. Amen. So, adunay usa ka istorya, duha ka professional nga nisakay og bangka. Patabok sila sa Pikas Isla.
Kato isa ka professional, nangutana siya kay tatay, kay fisherman. Ningon siya, Tay, kabalo ba kag biology? Nya kato si tatay, kay wa man siya kailaan ng biology. Ningon si tatay, usa man ang biology? Wala na ba ko kabalo? Makuhaan kag 1/4 sa imong kusog tay, sa imong kinabuhi, kay wa ka kabalo. So si tatay, naginahinay, nakuhaan 1/4. Hinahinay, paano 1/4. Amen. So katong isa ka professional na po, nangutana, Tay, kabalo ba kag zoology? So nitubag si tatay, hala, wala na ba ko kabalo, unsa ng zoology? Kay kaning pobre lang tawa ta ka eskwela. Naingan tong isa ka professional. Ay, makuhaan na po kag 1/4 sa imong kinabuhi, tay. Kay wala ka kaila. Alam, mahurot yung kinabuhi, no? So, 1/2 ang nakuha. So, anas tatay, hinahinay na siyang anak. Kay nakuhaan na siyang 1/2. And then, tung na sila sa tunga sa dagat, sa lawod, ni Bagyo. Bagyo, anak. After that, ang bangka natuwang tungod sa kusog kayo nga ulan, hangin. So, si tatay kay fisherman, expected, kabalo mo langoy. So si tatay nakagunit sa bangka, natuwang. So katong duha ka professional to dito sa layo nga nag-ana-ana. Ngingon to si tatay kanang, Sir, nakabalo ba mo unsa ng swimology? Swimology refers to the term of swim. Ningon ang duha ka professional, wala baya may kay balo unsa ng swimology? So ningon si tatay, ay, mga lunod yun mo, kaya di mo kabalo mo swim. Amen. So, ang naitabo, nalunod yun sila og namatay. So, unsay mensahe sa istorya igsoon? So, ang mensahe igsoon, dili day kini atong professional, unsa atong naabot kining kalibutana, kwarta, maoy makaluwas kanato. Only the name of Jesus Christ can save us. Amen. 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 If we put Jesus in our lives as our Lord, no nga ato ang manluluwas. Admit that we are sinners and believe that Jesus Christ died on you. And call upon the name of the Lord and you will be saved. Mora to siya igsoon. Pastor Saiki, your parting words. Okay, ako akay, move on na lang na ako. Move on na lang. Damay move on, Pastor. Okay. Wala gilain nga kanang pangalan, no, ang makaluwas sa ato kundi si Jesus Christ, our personal Savior. Bisan pag unsa nato kadato aning kalibutan na unsa pa ang naas sa imuha. Pero kung naa si Jesus Christ, dato na ka kay siya ang tag-iya tanan sa tanan butang siya. Amen. Tag-iya sa kalibutan. Siya ang tag-iya sa tanan. So, Sa tanan. ang panalangin mo sunod lang na sa imuha. Pero ang blessed na tao katog yung naay Ginoo sa iyang kinabuhi. Amen. So mga kamarites, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kanamo diri sa kusina ni Marites. So if you like us, no, please like and share and subscribe our channel, no? Diri sa Kusina ni Marites.